Maayong adlaw kaninyong tanan, ug sa atong mga suking tigpaminaw, aniha na pod ang inyong suking programa. Time check, 1:30 sa kahaponon. Ug karon, atong paminawon ang istorya sa usa ka bayot nga nagpuyo sa kambayis. Ug tawagon lang nato siya sa pangalang Markfel. Usa ka bayot nga matinud-anon ug mahigugmaon apan gipalaom. Matud pa niya usa kini sa pinakasakit nga nahitabo sa iyang kinabuhi. Sa Inghoy National High School, sugod pa sa grade 8 hangtod sa grade 10. Nagkauban na sila Markfel ug Orly. Duha ka kasing-kasing nga nagkahigala hangtod sa nahimong tinuod nga gubo. Apan pag-abot sa senior high, usa ka karaan nga istorya ang mobalik ug magpauyog sa ilang panaghinigugmaay. Uy, day! Grabe! Senior high na gyud ta, uy. By the way, kamusta naman mo ni Orly? Kamu gihapon? Okay ra jud kaayo mi day. Nag-celebrate pag mi pag last week sa among anniversary. Ka-strong ninyo, uy. Lipay kayo ko para ninyo. Pero ayaw gid kalimot sa inyong mga plano, ha? Yes, day. Nag-promise jud mi nga magkuyog ra mi hangtod sa ato ang graduation. Apan niabot ang adlaw nga mibalik ang karaan ug unang hinigugma ni Orly ang usa ka babae nga nagngalang Anita, ex-girlfriend niya nga nilarga tungod sa problema sa pamilya. Anita? Hala, ikaw na? Dugay na kita wala nagkita. Orly? Oo, diri na ko mo eskwela. Karon pa jud ko kabalik. Gimingaw na ko diring dapita. Naku, wala kami nga anako. Haha. Gamay? Day, tanawa gud ni. Picture ni Orly og ni Anita. Sigala gani sila kuyog. Nga naman ni. Abi na kog busy sila sa ilang project. Ingon siya, maong dili sa mi makita kay busy siya. Busy ra man day siya sa lain. Day, basin good, magkauban niya na sa ilahang project ay ka-overthink maayo. Mas stress imong beauty, ana. Kanina lang, adtua siya, ug pangutan kung unsa dyan iyang gibuhat. Usa ka buntag nagdali si Markfel og adto sa ilang eskwelahan kay makigistorya siya ni Orly. Pero pag-abli niya sa pultahan, Orly? Anita? Be right back! Grabe, sakit kayo. Gingan ko niya nga dili siya bulakaw, pero she still left me. Parehas tayan, ingon siya forever pero ang ending temporary ra day ay. Uy, kamu uy, ang sakit sa kasing-kasing, isudyot tambalan. Pero ayaw pa sobrain yung drama, kay at least, ang sakit sa lawas, efficacent oil ra ang lunas. Hala oy, tinuod na wala ka sakit sa kong likod. Mao gyud unsa na lang kung unta pwede sa dipikasin para sa broken heart. Ay sus, kung love life, isud tambalan. Pero kung body pain, efficacent oil lang ang tubag. na problema ba ka sa sakit-sakit sa imong kalawasan? Ayaw problemahan, panghaplas na. Mag-efficacent relaxing oil. Barato na, epektibo pa. Unsa pay imong gihulat, palit na. Available kini sa inyong mga suking tindahan. Orly? Anita? Unsay pasabot ani? Tinuod ba ni akong nakita? Mark, dili ni ingon sa imong gihon. Ayaw na og rason, Orly. Klaro na kayo inyong gibuhat. Mark, pasaylo ako. Maunay deserve nimo sa imong pagkakabit, Anita. Kulang pa na sa imong gipambuhat dinhi kanako. Ikaw, Orly, giunsa nimo atong mga saad. You promised me nga mag-uban ta hangtod graduation, nga magkuyog gihapon ta hangtod college. Pero unsa na? Giunsa nimo imong mga saad. Mark, nasayop ko. I'm sorry.
Wala ko magtuo nga maabot ta ani. I know I have a lot of promises, pero Pero unsa, ha? Unsa? Nasayop? Kabalo man kang sayop na, pero ngano? Kabalo kang dili na sakto makapasakit ka na kanako. Kabalo ka kung unsa epekto, ana. Pero salamat na lang. Kay karon, klaro na ang tanan. Nga gihimo ra ko nimong panakit butas. Nga gihimo ra ko nimong temporary happiness. Day! Hulat ako! Okay ra ka? Dili. Pero kinahanglan kong magligon. Mas maayo pa nga nakita na nako karon kaysa magpabilin kong buta. Kaysa magpadayon kong buang sa iyang gugma. Sa gugma, dili tanan nga sugod na ay happy ending. Usahay, ang taong pinakahigugma nato, maoy magpahugno nato. Ang gugma nga imong giingon nga forever, maoy magtudlo nimo unsaon pagpili sa imong kaugalingon. Maubitaw nga importante nga magpabilin ang respeto ug pagkamatinud-anon, kay kung mawala na kana, bisan unsa ka tinuod imong gibati, walay pulos kung ikaw ra ang nagpakabuang. Hinumdumi, dili sayop ang mahigugma, pero sayop kung magpabilin ka sa relasyon nga wala na respeto o katinuuran. Kay ang tinuod nga gugma, dili lang kana puro I love you, kundili ang pagpaningkamot usab nga dili maguba ang inyong pagsalig. Ug sa katapusan, si Markfel nakat-on nga ang pagbiya, dili kanunay nagpakita nga pildi ka. Usahay, maura gyud na ang paagi aron imong mapanalikdan ang imong kaugalingon ug mabalik ang imong kalinaw. This program is brought to you by Vicks Inhaler. Ginhawa sa ilong, ginhawa sa kinabuhi. naunsa gud ka diha, murag alisod man gid kag maayo. Ay friend, grabe na gud ning kinabuhi ah. Pinot pa akong ilong, naghuot pa akong dughan. Di lagi mo laom sa gugma para walay dughan nga maghuot. Pero kung pinot nga ilong ang hisgutan, mag-Vicks Inhaler na. Uy, nindot jud siya. Nawala ng kapingot sa kong ilong, makaginhawa nako og darong. Naglisod ba ka ginhawa tungod sa gugmang gipalaom ra ka? Char, pingot ba imong ilong? Mag-Vicks Inhaler na. Makawala sa pingot og ilong ug makaginhawa na kag tarong ug barato pa. Mapalitra kini sa inyong mga suking parmasya. Busa, unsa pay giulat nimo? Palit na.